Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. Ayaw gi ka buhata, Dad. I swear to God. Wa ko masayod kung ano siya kung buhaton nimo kung makita na kung may bunog siya. Kuya, let's go. Pasagdan na sila. Ilan na ka ng problemang magtiayon. Magtiayon? Gitawag nimo magtiayon silang duha? Wa pa sila makasal, James. Di pa sila matawag na magtiayon. Shit! Abli! Kuya Oliver, Abli! Damn it! Gubod ko kinailaputan kung dili pa kinailabihan. Abli! wa kay mahimo. Ila ka ng katungod. Ug wa kitay mahimo. Busa dali na. No! Kuya, dali na. Buhi ko! Ayaw ko bitara! Ug gitukmod ko nimo. Ayaw ko buti sa kumbuhaton, ha? Kung dili ka gusto nga kitang duha magkakontra. Kuya Oliver. Dani, No, di ka kalakotob. ablihi og dako ang portahan. Kuya. Dili mahimo. Unsay ang gibuhat nimo? Kuya, that's too personal. Pahawa diya kung dili ka gusto mamati sa mo panagsulti ni Dani. Unsay gibuhat sa mong amani mo? Wa. Gusto ka bang masayod sa among gibuhat? Ha? Oliver, please. Please, lakaw na mo. Biya na mo gikan din Sweetheart, open the door widely. Aron makadayon si Oliver. Let him come in and witness how we make love. Oliver. Shit! Gusto ko pa paghihapon mo na yun. Shit! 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 Babe, Kaya pa na ako. Kayahon pa na ako. Danny. Pasensya na. Isira ko na rin pagtahan og balik. Sige. God. Out sana. Bibiya na sila. Ako bang sa nga nabati nila ang kasika sa dinhi sa suod? Uni mo. Ewa mo pa uyon sa kung gusto. Jaime. Muadon ako sa banyo. Limpihan ko ang akong lawas. I will join you. Jaime. Wa pa gyapon mapaong ang akong gana, Danny. Ha? Awa, kita ka? It's still standing proud. I still wanna do it, sweetheart. And please, moons only. No more shouting, huh? Jaime. Nahibaw ko. Yang gipasakitan si Dani. Nakita ko siya panagkway. Kikan siyang nakilak. Kipasakitan niya si Daniela. Kipasakitan niya ang babae nga akong gimahal. Imong gibuhat, Dani. Imo lang kong giyatagan og ikong rason. Aron ipalayo ko gikan imo si Dani. I'm sorry. Pero gamay higayon lang. Og ipalayo ko na siya gikan din. Wa na ko'y labot kung kalimtan pa kung nimo nga imong anak. Nakatug na siyang mayo. I'm sorry, Danny. Nasayad kong gisakitan ka sa kong gibuhat ni mo. But I can't help it. I find satisfaction sa sex kung makakita ko og dugo. Ug mipingit sa kasakit ang akong ikapares. But I swear, dili ko kini gustong buhaton diha nimo. God knows how much I tried. Dili ko buot nga pasakitan ka. Pero dili ko usab kapugna ng akong kaugalingon. Mutukar o mutukar yun ang akong sakit kung mugana na nako.
Mapanglimutan ako. And I'm so sorry. Please, Danny, don't ever leave me. Dili na ko kayahon kung biyaan ko nimo, Daniela. Mahal talaga. Mahal na kayo. Andam kong ibaylo ang tanan alang nimo. Magpabilin ka lang uban ako, Danny. And now, yatagan ako kalibog sa mga lihok na kipakita ni Oliver. Mga lihok nga wa ko sukad makita niya. Nganong ingo na lang niya to kasuko ang iyang kipakita kaganina. Nganong ingo niya to ang gipakita niyang paglaban kang Daniela. Ngano? Not unless may pagbati na usab siya sa akong pangasawunon. Ay na sila si Oliver James, Donnie, ha? Gitawag mo na ba sila sa ilang mga lawak, ha? Ay, oo, sir. Musunod ako nun sila og kanaog. Gikuha mo ang imong kamot. Nga akong gikuptan. Ano? Gigotom na ko. Lisod ko na, magkupot ka sa akong kamot. O niya na kita magsugod sa pagkaon kung kumplito na kita. Now, give me your hand, sweetheart. Good girl. Hay, may unsa ba? Niyat atubangan sa kananan. Og ni asag ko. Kita asag ko, sir. Close your eyes kung di ka gustong makasaksi, Noni. Ay, okay naman ko, sir. What took them so long, ha? Why, niya na rin sila paingon sila ay. Good. Good. Good morning, Dad. Good morning, babe. Good morning, iho. Si Oliver. Mitutok siya sa akong kamot gikupta ni Jaime. No. Don't try. Kaya wa na ko'y planong buhian pa ang imong kamot. Jaime. Oliver, o sa pa'y imong gipaabot. Sige na. Lingkod na sa imong pwesto. Well, as you can see, gipaabot yun mo na mo ni Daniela. Wa mi magsugod pagkaon nga wa pa mo. Ngano, Dad? May minungdanon ka bang tuyo na mo? Tuyo? Oh no, dili tuyo. Kundili announcement. Unsa ka na, Daddy? Oh, I love Daniela so much. Dili na ko buot nga mawa pa siya nako. And so, I'm cutting the days sa among pagpaabot nga magkasal ni kaming duha. Sa sunod adlaw, mauna ang adlaw sa among kasal. Unsa? Pero, Unsa pa ba'y among dugayan, dali ba? Wa na may kinahanglan pang paabuton. Nag-uba na mi sa pagpuyo. Ibuhat ang butang gabuhaton sa magtiayon. And we love each other. So ano dugayon pamanamo? Dad, you love each other? Sigurado ka na, Daddy? Oh, of course. Mahal na mo ang usag-usa. Sure ka, ha? Huh. Ikaw sure ka nga mahal ni mo si Danny. Pero si Danny, mahal ka kaniya? Oh, unsa? Ganun dili nato pangutanon si Danny karon. Oliver. Danny, do you love Daddy? Of course. Mahal ko ni Danny.
Dili siya musugot. Ya magpuyo ming duha kunwa pa siya pagbati alang ako. Shh, Dan, ang opinion ni Danny ang akong gipangayo. Nabati ko na ang imo. Ang kang Danny na usab ang gusto na akong mabati. Danny, mahal ba sab nimo si Daddy? Babe. Babe, you don't have to answer. If you feel uncomfortable. Kapuya mo, ipal, uy. Ngano bang di man si Daniela ang inyong patumagon? Katugnaw. Oh, sa next noon next noon. Nga tugnaw man kayo. Pingot bang ilongkos katugnaw. Inahak. Tabaghag. Nga ba yung mukosog ramang kag imong erko na ka, Nag-ayo matingali kang dili ta kagamito na. Madili sad mahimo, kung dili kay alimuot sa kayo. Kapoy pamaypay. Uy, sabot big lambad ako, oy. Mas may pagmanaog na lang ko aron makainom kong kape. Kape naman, dili di ay. Gatas lang, gatas. Pampanindot sa kute. Nagpaabot paghapon mi Danny sa imong tubag. Ngano ba yung kinahanglan pa man nga mutubag siya nimo, Oliver? O sumay na. Nagpaabot ka nga mobalibad siya sa among kasal? O nagpaabot ka nga muingon siya nga wa siya pagbati na ko? Daddy. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!